thank you all the directors ARPAC committee, for favorable on our proposal. Thank you. You hear that Gipagula sa Department of Agriculture Philippine Rural Development Project 10 pinaagi sa Regional Project Advisory Board datong Hulyo 4, 2025 ang go signal alang sa ikaduhang PRDP I-Build sub-project nga pagsemento sa Kapinunan, Mauswagon, Freedom Farm to Market Road sub-project. Ang 7.85 km sub-project pagapunduhan og kinatibuk-ang 263.08 million pesos kung ahagila umang 516 ka mga household sa nanganlang mga barangay ang makabenepisyo sa maong proyekto diin 338 niini ang anaa sa panginabuhi ang pagpanguma. Gibutyag ni Ms. Emma C. Ravilo, Supervising Agriculturist sa Provincial Agriculture's Office nga gikan niini nga kalambuan paabuton sa PRDP Technical Working Group sa Provincial Government of Bukidnon ang no objection letter kun 01 gikan sa PRDP National ay masugdan ang procurement phase ni ini nga proyekto. Una sa tanan magpasalamat jud ko no sa province kay nakita nila ang panginahanglanon sa among katawhan sa Kabanglasan. Ang abot ani sa among dugay na kaayo nga pangandoy kini nga barangay sa unang nga panahon lisod jud kaayo an until karon og kini nga project mao gid ni usa nga makahatag og dako gyud kaayo nga kalambuan sa barangay sa kining Kapinunan, Mauswagon, Freedom and Dalakutan kay mostly na dinha sa mga IP og labaw sa tanan more than 90% mag-uuma. Sa Yuda, Tabo Kidnon, Fradelin Ragandang, nagabalita.